direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan napahamak ako, salamat at tindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinamumuk ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala nang higit sa isang tulad mo. Ang pag-ibig mo kailanman di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at tindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinamumuk ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaban. Kung pininig ng kaligtasan, ako iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat at tindig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinamumuk ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan kaya ako? Kung wala ka, nasaan kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako?
Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, kibago mo, kipasaylo mo ako. Kahuyan ko Ginoo, kiligon mo ako, kalistanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dada ko ikoyo mo Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Wanay lain kung gitinguha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios gagsapo. Nahisalag ako kani ato, walay kapaing na ang dalan nagingita. Sagong mamo Ginoo, nakitaan mo ako, kibago mo, gipasaylo mo ako. Kahoyang ko Ginoo, gilingon mo ako, kalisdanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, nga mubulag ako kanimo. Dad ako ikoyo mo Ginoo, nangandoy ko nga kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Wanay lain kung gitinguha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios gagsapo. Labagong gitinguha, nga ikaw maangkon ko, puyo sa dughan ko, kuyogan mo ako. Presensya mo pon ako Ginoo. Wanay lain kung gitinguha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios gagsapo. Nangandoy ko ang kakson mo, bubuan mo sa gasa mo, presensya mo pon ako Ginoo. Wanay lain kung gitinguha, ang saad mo maangkon ko, sagong mamo o Dios gagsapo. Mo ng tanan, mabag-ulang kalibutan,
gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilut-an o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Ibuhat mo na ang tanan, mapag-ulang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilut-an o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ipasaylo mo ang katawhan, gitagpo mong panginahanglan, giubanan kay proteksyonan, sa gamhanan mong pangalan. Ang pagbalik isaan mo, mga lawaki anda mo, ang katawhan nag-ensayo sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yupuan, ikaw lamang Hesus dalampanan. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mangalagad, kay ikaw ang gipadala sa Amahan. O Hesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Hesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa
sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong, o Jesus. Salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ngiya ako Ginoo, nagasangpit kanimo, niya ako Ginoo, nagapaubos ang ngalan mo. Niya ako magpasalamat, niya ako sa pagdaig, utang makapahimot kanimo. Ani ang kinabuhing bago, salamat sa kinabuhing gihatag mo, salamat sa kalinaw ipaambit mo, salamat sa kalipay ipahari mo. Salamat o Jesus sa kinabuhing bago, salamat sa imong pulong, salamat sa imong gugma, salamat nga gidawat mo ako. Nakita mo na ang kasing-kasing ko, sanasa ako makaabot, bisag asa ako padulong ang balaan. Gamhanan mong pangalan kanunay gauban, kanunay nagkatagbos panginahanglan. Sa pangalan mo Jesus, kumplito sa tanan, kadagsan kadaog ka, kanimo kagikan, walay makulang ka na mo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ngalan mo, iyaw ang kalipay, kadasig o katagbawan, alang kanimo na mo makaplagan ang pagtuon. Kung mao paglaom ko gikan kini
kanimo pagday pasalamat alanglang kanimo sa pangalan mo Jesus kumplito sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo kagikan walay makulang ka namo basta't ngalan mo sandigan o Jesus bayaon ko ang ngalan mo iyahi ko gigunitan mo pag-ayo tag-iyakan sa kinabuhi ko gipangga mo ako o gimahal mo pag-ayo busaan ni ako aron sa pagdaig sa pangalan mo sa pangalan mo Jesus kompleto sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo kagikan walay makulang ka namo basta't ang ngalan mo sandigan o Jesus bayaon ko ang ngalan mo sa pangalan mo Jesus kompleto sa tanan kaluwasan kadaogan diha kanimo kagikan walay makulang ka namo basta't ang ngalan mo sandigan o Jesus bayaon ko ang ngalan mo o Jesus bayaon ko ang ngalan mo o Jesus bayaon ko ang ngalan mo butang may katapusan mahanaw ang tanan isang kalibutan mahanaw sa lamang ang magpapiling ang pulong mo dili mausap ang saad mo nga ako daton sa trono mo ang pulong mo kahayag ko sa pulong mo naligon ko sa pulong mo nabago ko ang pulong mo nabuhi ko sa tanang buhay ang pulong mo gamhana
katawhan mo ianda. Walay laing gabayan pa ang Biblia kompleto na nga akong buhing iya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nag-iipon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo nabuhi ko. Way makalapaw kanimo sus, way makatupong sa ngalan mo Dios, kay ang tulong mo kinabuhi ko. Way makalabaw kanimo sus, way makatupong sa ngalan mo Dios, iyang tulong mo kinabuhi ko. Iyang tulong mo kinabuhi ko. Iyang tulong mo. Sukat pa ni ato iubana mo ako. Sukat pa kani ato iatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, inuwas mo ako. Ang pagkamayo mo Jesus, dasi nagalingon sa bato ko. Angayang ang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanon ay giyong manungo. Hantod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, luwata ang mga alad ko. Sukat pa kani ato ubanan mo ako. Sukat pa kani ato giatiman mo ako. Bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan,
Luwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mong gulma, nagdasi, nagalito sa pagtuko. Angayang kang daingon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay yung mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, duwata ang pangalan ko. Angayang kang daingon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyud mauno. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, nawata ang pangalan ko. O Jesus, nawata ang pangalan ko. Ang kinabuhita, dunay nag-atima, dinhi sa kalibutan, kita gibantayan. Bisan sa kalista, bisan sa katalagma, ikaw ako nakalaban. Ang kinabuhi ka, dunay nag-atiman, dinhi sa kalibutan, kita gibantayan. Bisan sa kalisdaan, bisan sa katalagman, ikaw o ako nakalaban. Walay langit magpalantay, giatiman pagyud kita kanunay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay kang Jesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw sige, ayaw gyud sayangin ang nagsakripisyo nga ikaw mabago, kay ikaw gikiyahan o gitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay lang
ikaw ako makapahulay. Sa padayon ta, sa pag-alagad niya, sa pagsimba, magkahios sa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan, buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giatiman pagyud kita kanunay, kang Isus ikaw ako makapahulay, kang Isus ikaw ako makapahulay. Kalisdanan kasakitan, dun na may utlana, busa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimo sa Ginoo, tanang kabuhat mo tabangan ka. Ayaw ragyon pagbiyaka niya, dili ba may kinutuban man ang anak? Kalisdanan kasakitan, doon na may utana, usa ayaw kaloya, kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos muli buka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan kasakitan, doon na may utlana, usa ayaw kaloya, ay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay.
siya ug dili ka kapsan sa tunang butang. Kung si Jesus karon imong ngalagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan. Kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya, ay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Samtang nag-inusara, nag-relax-relax ang panagsam, may paipasag Biblia, makakaton ka pa, makakaton ka pa, makakaton ka pa. Ayaw sige ang anlaw mo sa mga butang nga ibilin lang hinigbiyan mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Daghang mga higayon sa pulong tadipadong, kay dili ka kaikyas sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon, sa hukmanan kadadon. Ayaw sige ang adlaw mo sa mga butang na ibilin lang inigbiyan mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Tanang binuhatan, dayag ug kitago-tagoan, adlaw sa katapusan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan, anihon mo ang tanan. Ayaw sige ang alaw mo sa mga butang nga ibilin lang inigbiyan mo. Ayaw pa ilan sa kahilayan, kay ang tinuod nga kalipay na akang Kristo. Ikaginita na bata mo tuduin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan ikaginita na bata mo tuduin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan. Kabataan karon angay yung monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdai, ang cellphone mo tagoi, kaong maon nila na aspat tumalay kagini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy, pamatasan ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata
bata mo giyahi tudloy pamatasan. Kabatanunan karon ang ayong giyaha sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan. Ayaw gayot pasagdai sa email pangdangan, aron makatarong pag-eskwela ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy pamatasan, ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy pamatasan, ikaw gini ka na. Angay magmain ng ulong sa Dios pipigan, kay wagas Pinoy anan. Ikaw magmain ng pigon, kay ikaw ilang panagingnan. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy pamatasan, ikaw gini ka na. Bata mo tudloy, bata mo giyahi tudloy pamatasan. Kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang kuna nga naa kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan ang muonong kanimo. Nang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan raka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sugilan ka. Ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw ka ayaw ka balaka, bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Unsay mga utang na imong giampihan, unsay imong bahanding, anong ikaw nagkapuliki. Bisan unsa kakadako, anan imo rang daan, yo tagbalay og salapin, kini awayan lang. Unsay
aron malipay ang Ginoo. Unsay ang ay batna aron maagling kalangitan. Abli ang Biblia aron masayod ka, nga ang kabuhat mo duha ka dapit iandam niya. Langit ug impierno pabilion kaniya, ug ang binuhatan mo maoy mo saksi kung asa ka. Samtang buhi ka pa, langit maoy pilian. Samtang buhi ka pa, langit siguro Mayong gabi, may pagiguban. Welcome sa itong programa ng Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalay ko ng Diyos nga nagdawat sa tanan ng mga halad, mga pagdaig, pagpasalamat sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato kakinabuhi. Di nagbadaog o nagbalampuson kita sa pagkinabuhi nining adlaw at takos angayan sa panalangin sa Diyos. Welcome ang tanan. Dalay ko ng Diyos magapanalangin na usab sa ato ang pagpakiguban ini mong programa nga walay laing gisgutan o gihatod kundili ang mga pulong sa Diyos. Nga maoy mo hasangkap nato mo andam sa takna nga kita mo atubang kaniya. Mayo nga pakiguban o good evening sa tanan. Dalay ko ng Diyos. Matag kita dayon mga kaigsuonan sa paghatag ng panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe nga miabot diri sa atong programa. Ikan ay maribik taksan sa Puras. Mayong gabi, Happy New Year. Si Merlin Garganera, good evening Pastor. Dalaygon ang buhing Dios. Request kog song, ikaw ang kusog. Salamat Pastor and God bless. Si Adelaida Vergara, Komendador, dalaygon jud ang Ginoo sa ato ang matag kinabuhi. Luyuman sa pagsulay. Salamat kayo sa Ginoo. Si Alex Arsenal bugtong amin. Si Midrano ayong gabi ninyong tanan Pastor from Selwi Eat Pulumulok sa Cotabato. Good evening. Maayong gabi ni Ruby Billones. Good evening Pastor. Sa tanang tigpaminaw, God bless us all. Si Millie Olivar. Pastor, maayong gabi. Prayer request ko nga kompletong kaayuhan sa ako pakapikas. Sige. Ato nang dadon sa mga pag-ampo og ang Dios magaayo. Pasalamati ang atong Ginoo. Mayong gabi ni Jima Perezores. Good evening Pastor. Magpatabang kog pray about sa ako ang bana Pastor kay dugay na pagka evangelical Christian pero sige man lang gihapon og inom og ilimnong makahubog usahay pagani ako iyang asawa maoy kontrahon makaluya sa pagpangalagad Pastor kay walay kabaguhan tabangi kog pray Pastor unta dili na ganahan mo inom. Sa punas mga bugat kaayo nga dumalaho ni adjust sa pamilya labi na kon nangalagad sa Ginoo. Ayaw gyud kaluya Sister Jima, ayaw padalas imong kaluya kabugaton hinuon duula og itugyan ang tanan sa Ginoo. Iduol na sa atong Ginoo, sa atong Ginoong Hesus. Mayong gabi no ni Adelaida Vergara watching Zamboanga City, Mindanao. Mayong gabi ni Jonathan Montes. Good evening Pastor. Og nagtan-aw mi kauban sa akong anak sa imong live diri sa Tibungko, Davao City. Mayong gabi may pagiguban ni Jennifer. Nindot kayo ang mensahe sa awit. Si Kubichan, si Morna, Sermona. Good evening Pastor, pa-shout out sa mga igsoon sa Cagayan de Oro. Ryan Sermona, Nidia Sermona. Pastor, pwede request awit Makalangit Milagroso. Salamat dalaygon ang Dios. Ang Ginoo sa kinabuhi mo Pastor. Okay. Ako ni nga tagaan og pagtagad no ang mga awit ni Makalangit. Ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog. Mo ni gi-request ka ganina unya
Ako lang ni nga tagaan og pagtagad sa ato nga panag-uban. Ug ako sa ni andam-andamon pod ang usa nga matud pa dirin milagroso. Ato ni nga tagaan og pagtagad aron mapatalinghugan usab nato ang mga pulong sa atong buhi nga Dios diha sa mga awit makalangit. Awit makalangit, ikaw ang kusog diri lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban. Norim, matud pa si Adelaida Vergara unsay title sa maong awit please. Kuan to kanang murag daghan kay itog awita. Dili na nako mahinomduman siguro ang uban pa atong title kay murag gasunod-sunod to. Permero gaksa man siguro to, gaksa ako Ginoo dayong halad kinabuhi dito sa cross, kinabuhing bag-o. Sige. Si Loding, good evening. Lito Garcia, maayong gabi, Pastor. Ganahan kay ko maminaw sa mensahe sa Ginoo nga imuhang gikanta. Makahilak yun ko anang kantaha, Pastor. Na bless yun ko on sa title. Ang title ato katugyong mga una na kong compose mo akong gikanta sama sa gaksa ako Ginoo og halad kinabuhi diha kang Hesus wa nay pangitaon pa. O dito sa cross kinabuhing bag-o ang pulong mo kinabuhi ko nya makapahulay diha kang Hesus makapahulay. Si Alex Arsenal bugtong amen, praise God. Truth gyud dili kay sa relihiyon kundi sa pulong gyud ta maluwas. Si Mi Medalyo, good evening Pastor, watching from Davao. Request kong kanta Lahutay. Ako nang nakanta ang imong request Lahutay. Si Oliver Bersabal Turaha, praise God Pastor Gideon. Permi jud kong naminaw sa imong mga wali makalipay og maka-encourage sa kasing-kasing. Glory to Jesus. Salamat sa Ginoo. Jonathan Montes, matud pa good evening Pastor. Nagtan-aw mi okay kuning nabasa no. Jerby Rimes Espinosa, good evening Pastor Gideon Cadalario, watching Maparat Compostela, Davao de Oro. Sister Waning Dignos Pastor, apila og kanta Pastor gaksa ako kamo duha ni Sis Russell nagkanta. Ako gitong giapil Sister Waning, maayong gabi ninyo diha. Ang una na ko nga kanta, ang wala na ako giapil ato katong Hesus maghari og relasyon og among halad og lunlon kalipay, wala na ko to apila sa kanta. Daghan pa kayong mga gihatag sa Ginoo sa ato ang panag-uban diri sa atong programang pulong mong kinabuhi ko. Daghang mga kanta nga iyahang gihatag nga ato ang gipasalamatan ang Dios nga naumol na nahimo kining usa ka awit ug may atong gikanta kaganina gikan sa pagsugod hangtod sa hangtod ni hatag panahon sa mga mensahe ni aduna pay mga awit makalangit nga ato ang gihatag ni Lord nga nahimugso na naumol sa usa ka awit nga wala nato makanta sama sa Hesus hari og relasyon among halad og lunlon kalipay nga pagyoy daghan Kristohanon pagmata no napagi awit nga Kristohanon pagmata. Unya dili dapat magpailad sa kaugalingon kay usahay ang kaugalingon ray mo nay guilad no. Si Maria Victoria Perez Ancot, the 21 man of God. Sige, salamat sa Ginoo, amen no. Praise the Lord, dalaygon ang Dios. Awit makalangit milagroso atong taganog pagtagad. Matod pa, salamat sa kinabuhi mo Pastor og nitubag ka sa tawag ni Lord, praying nga daghan pang mga kalag nga maluwas pinaagi sa imong programa pulong mo kinabuhi ko. Atong programa. Kung wala mo, wala sad ko. Mao na nga kining programa dili ni kuha, kundi ato ning programa. Gikanis Ginoo.
para magkayusa ta sa pagpaminaw sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Si Adelaida Vergara kanindot sa mga maong awit tuhop sa kasing-kasing ang kaayo ni Lord sa ato aluyo man sa tanang pagsulay. Walay rason maluya pami ni mo o among Dios, among kinabuhi, ikaw o among Dios nga puno sa gugma o kapasayloan sa among mga pagkulang. Kay mga mensahe, no? Si Ninita Pahang BI Pastor sa family mo sa pulong sa Ginoo Pastor, i-appeal kami kanunay kami sa family Pahang. God bless. Si Kubijan Sermona kanindot sa kanta Pastor, makahilak man pod kami sa kaayo sa atong Ginoo, makadasig gyud ang among pagtuos sa Ginoo. Wow, dalaygon ang Dios sa iyang pagkamaayo sa matag usa. Si Almerida Ana Pariha, maayong gabi, may pagpaminaw ni Nita Pahang ug Mary Ann Ricabo, maayong gabi. Si Giselton Simbahon Disikan, good evening Pastor from Oroquita City, Misamis Occidental, request dili kabayran ato ni nga pangitaon diri ha, kining awit dili kabayran, para ato kong mapatalinghugan ang mga minsay sa Dios ni ining maong awit. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Juliet Valenzuela, please dagko ataw ninyo ng word nga Ginoo or Dios. Ayun, kinahanglan yun, idagko na. Salamat kaayo sa pagpahinomdom, Sister Juliet. Si Emily Calago Rimorta, good evening Pastor, watching from Davao, glory to God, magkapaminaw na sad ko. Salamat sa Ginoo. Amen. Pulong sa Dios atong kinabuhi. Sister Kilisti Fargan Rivas Ribolin. Si Romeo GC kanindot jud sa imong nahimong mga awit Pastor. God bless nimo. Dalaygon ang Dios nga naghatag salamat ta sa atong buhi nga Dios nga iyatang gidasig sa paghimog mga awit makalang. Si Marlene Galganera makatuhop. Ako na ning nabasa, no? Request Pastor, ikaw ang kusog ikan Ubaris Gina. Kay ikaw ang kusog, ako raning andamon diri sa ato ang panaguban para ako raning mahatag sa ato ang pakiguban. Mayo nga pakiguban o good evening. Matod pa ni Uviris Gina. Praise God. Wow, ka voice of song. Salamat Pastor, amping mo. Salamat kayo. Ampingan ta sa Ginoo. Si Matias Sato, maayong gabi Pastor. Gideon kanindot jud pamation sa awit makalangit. Praise God. Dalaygon ang Dios. Tinuod gyud basta kay awit makalangit gikan sa Dios, makahilak ta sa pagkamaayos Ginoo. Si Lito Garcia, nindot kaayo paminawon ang mga minsay sa mga awit sa Ginoo nga imong gikanta Pastor, makahilak gyud ko sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Si Lugin Gonzaga, maayong gabi. Maayong nga pagpaminaw, dalaygon ang Dios. Og matod pa, maayong gabi Pastor, og sa tanang kaigsuonan murag na uli man ko request kog song hangtod may kinabuhi from Negros Oriental. Maayong gabi pag-usab ni Juliet Valenzuela, multi-talented, alagad sa Ginoo og humble heart ka Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa iyang pag-uban o pagtudlo, pagdasig o pagpiyal sa mga bulhaton nga siya lamang ang mahimaya. Matud pa, I'm sure nga next year kabarog jud na church nga gisalig sa Ginoo diha nimo Pastor. Kami listeners na adjud gipanalanginan sa Ginoo maka-contribute mi puhon para sa kaymayaan sa Ginoo. God bless you more and good health always with your family. Usas ako agyong pasalamatan ang Dios kay sa una nga nag-start ko sa social media sa FM radio. Akong gipasalamatan ang Dios nga daghang mga nahimugso nga mga simbahan. Usa sa mga dili na kalimtan sa panahon nga gihatagan ko sa Ginoo gigayon nga magtukod og simbahan dito sa Tarkong. Grabe ka challenge ang Tarkong.
tungod kay mahal ang yuta, unya mahal ang mga materyales. Pero karon salamat sa Ginoo nga gipial usab kini sa alagad sa Ginoo diha sa Mount Tarcom. Sunod nga nahimugso og naumol ang simbahan sa Pardo, unya sunod diri sa simbahan diri sa South Hills, og naapay mga daghang mga kasimbahanan, og tungod na sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, ibin sa ato ang mga kaigsuonan diri sa gihulngan, tungod sa mga kaigsuonan pod nga may response sa tawag sa Dios sa ilang kinabuhi, nakahimo og nakaumol pod og simbahan diha sa gihulngan og diha sa barangay Plagatasanon ug sitio Bantulinaw. Maunay akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. O gidalami diri mga kaigsuonan diri sa maong dapit nga wa gyud simbahan nga born again. Wa gyud born again nga simbahan. O niya challenge sad tungod kay balo namang gyud ta kung wala gyud simbahan anang lugara, lisod gyud ang pagsugod. Apan tungod kay nag-uban ang Dios, mga kaigsuonan mo nay giingon sa Dios walay imposible. Na ang pagtinabangay, naa ang pagdinasigay, og naa ang giya og ang pagpangulo kanunay, pagpanguna no sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tanan nga mga desisyon, akong gipasalamatan ang Dios tungod kay among nabati, akong nakita nga kinigikan sa Dios. Bisan sa pagtukod nato sa FM station, mga kaigsuonan sa Negros Island, mga kaigsuonan, nakatukod ta og FM station diha sa Negros Island, mauna nga 95.3 diha sa Barangay Balok, Santo Niño, Tanhay. Og niabot po diri sa Balok, diri sa Kalugtugan, doon na po tay FM station nga maupoy tukuranan karon og simbahan, og ako nagtuo nga kining tanan para sa kahimayaan sa Dios aron ikaw ug ako makapasidungog sa atong buhi nga Dios nga atong gilagaran, atong hinumduman. Unsay naani mo, unsay naa nako para nis Ginoo. Walay laing mapataas, walay laing mapasidunggan kundi ang iya lamang ngalan. Ikaw ang kusog na atong Tagalog pagdagad, moabot man ang problema pero walay makapahimulag kun magpabilin ta diha ni Kristo. Si Jonathan Montes, kang Hesus ra gyud kita makapahulay. Amen, no? Kang Hesus ra kita makapahulay sa mga butang sa kalibutan, gatuo daghang mga tao nga nagtuo nga kung naay kwarta makapahulay sa kalisod. Kabalo mo nga daghan na noong mga kalisod kung naghagkwarta. Wa mo ka matikot nga daghang mga kung daghang kwarta mudaghan noong galastuhon. Napagani mo mga sitwasyon or kinabuhi sa tao nga murag alang-alang pa ang kwarta, murag pitinan daghan ang gaswanan. Ona nga diha ra gid ta sa Ginoo makapahulay, katudluan man ta, giyahan man ta, pahinumduman man ta, labos sa tanan andamon ta. Maayong gabi ni Josepino Paran. Si Josepino Paran matod pa, good evening. Amin. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanan kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. God bless Pastor. Sa ato karon nga panag-uban, dili lang kay ko mo dugay mga kaigsuonan tungod kay murag init siguro ni sa akong dila mo istorya ko mga kaigsuonan, murag magmubikel sa ako ang kuan tango nya usa ni ka challenge tungod kay ugma mo biyahe man sad mi pagka Lunes, doon ako'y simbahan nga diin hatdan sa pulong sa Dios, diin magsiran sa mga minsay sa Dios. Dayong pagka 31 sa gabi, tibok gabi mga kaigsuonan, naapoy mga kaigsuonan nato nga nagkinahanglan pod sa mga pulong mga mensahe para pag-prepare para mahimong takos og angayan sa panalangin sa Dios sa tuig 2025. Siguro kung naay signal anang dapita mga kaigsuonan, basig maka-live ta. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Fidel Rosario Kiring. Mayong gabi, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Si Gigi Mes, blessed evening Pastor and to all listeners. Mayong gabi ninyo mo Sister Gigi Mes. Wilfredo Magpayo, maayong gabi Pastor, nindot ning kanta sa Ginoo. God bless. Tinuod yun. Si Maria Presente, good evening everyone. May the good Lord will be bless us all. New Edgar Sumampong, matod pa, maayong gabi Pastor, dalaygon ng Dios, maayong gabi Isad. Si Danilo Aggipo, manabit, maayong gabi Pastor.
og sa tanan nga nanood. Si Joyna o kulang po si mayong gabi sa tanan, Pastor, pag-greet diha sa Bungganob, watching Rizal Pilar, Bohol. Mayong gabi may pakiguban ni Shirley Arbotante. Matod pa, mayong gabi, Pastor, watching from Sinakaban, Misamis Occidental. Pastor Dante Ruiz, mayong gabi, Pastor, praying request nako si Brother Itail Gumadan, complete healing na eye kidney disease. Sige, ato nang dadon sa mga pag-ampo, Pastor Dante, salamat sa Dios nga magtubag sa atong mga hangyo. Awit pakalangit, dili kabayran. Matod pa ni Bernadita Reyes, mayong gabi, Pastor, sa imong pamilya ug sa tanang namati sa imong live karon, Pastor. Edita Divina Gracia, good evening, Pastor, watching from sa Banay-Banay, Davao Oriental. Karon pa jud balik Corinti, nalit ko sa pagpaminaw. Si Maria Presente, mayong gabi sa tanan og mga tinubos ni Kristo, malipayon og mabungahong pagsalubong sa bag-ong tuig. Si Jean Al, mayong gabi, Pastor, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Aljen Ornopia from Bayugan City, Agusan del Sur. Pwede paki-request song, Pastor, Bililhong Kinabuhi. Sige, Bililhong Kinabuhi. Sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko ihalat ko kanimo. Doon na po nag-request diri. Kanimo lang gikan ni Gina Kamahalan. Ako ra ning andamon ang inyong mga gipang request dire. Si Sister Waning matod pa, amin, lahutay tahigala. Salamat kaayo, no. Si Danilo Riponte, maayong gabi, Pastor, og sa tanan. Si Milene Arcala, good evening, Pastor, palihog ko kanta sa tumawag sa Dios. Ako tutulong sa iyo. Kay gikan ni Milene Arcala. Kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios. Wa gyud tay kabalos mga kigsonan, gawas lamang sa paghalad sa atong kinabuhi. Wa man tay kabalos gyud kay ang tanan gikan man sa Ginoo. Wala tay kusog nga ato ang kaugalingon gikan sa Ginoo ang tanan. Kini mayong panglawas. Kalipay kalinaw tanan gikan sa lapalapang to sa lipulo sa sulod ug sa gawas tinan nga naa nato gikan nas Ginoo. Wala tay kabalos niya. Ngato lang gyud ang pag-alagad kaniya lamang. Good evening, Pastor, request kog song huna-huna agyod ang kinabuhi mo gikan ni lahutay tahigala. Awit makalangit diri sa ato nga programa ato tagaan og pagtagad human ining dili kabayran. Si Raquel Bordin, maayong gabi, Pastor Gideon, pag-greet ko ni Claire Der Jerome, si Kinsey, pagkanindo sa pulong sa Ginoo gikan niyo Edgar Sumampong. Si Mildred, maayong gabi, Pastor, sa tanan padayon ta sa pag-alagad sa Ginoo, dili man ta magkita personal, basta magpabilin ta diha sa Ginoo, makita-kita ra gid ta sa langit. Pero na ay mga panahon siguro makita-kita ra gid po ta diri sa kalibutan. Wa ta masayod kung unsay mga pamaagi ni Lord. Si Chari Artiaga, maayong gabi, Pastor, sa tanang mo tan-aw ug naminaw sa mapulong mo kinabuhi ko, advance Happy New Year. Please request song Malipayong Kasing-kasing. Dili bitaw ta ka kuan gyud nga adto ra ta magkita sa langit kay sa kadaghan nga mga higayon nga nagkamit namit nato ang atong mga pinalanggang mga listener gikan sa naglaing mga nasod, no. Salamat ta sa atong mga kaigsuonan nga bisan kung layo kay sila, ilag yung gihatagag panahon ang pagpakikita o pagpagmeet, no, sa matag usa og dalaygon ang Dios nga naghatag og kalampusan. Awit makalangit, bililhong kinabuhi diri lang sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Gikan ni Mildred, God will provide, Pastor, bisag unsa kalisod.
o kamahal ang palaliton. Tinuod yun, no? At least mahal naman sad ang sweldo. Sa una mga kaigsuonan, ang sweldo sa una naka pangguna pa ko og tag 15 adlaw. Tag 15 unya tag 20 ang dagko. Unya hangtod nahimo tong 30, 40, 50. Anak gyud naka pabulan pa ko og tag 600 ang bulan. Nya sulod kaon libre tanan. So inana ka gagmay og sweldo sa una, inya brato pod kay palaliton. Karon tag 300 ka pina, 400 na ang adlaw. Nanay nag-adlaw 500, na nagani nag-adlaw 1,000. Mahal na pod ang palaliton. Nana no? Ilisod man pod kaayo mahal ang palaliton unya tag 60 ang adlaw unsaon pagbuhi sa tao. Si Melanie Soblah Madaw, maayong gabi sa tanan. Ug sa imo pastor, salamat kanunay sa pag-share sa pulong sa Ginoo diri kanamo. Salamat usab kaayo sa Ginoo. Sige. Si Lito Garcia, pastor, grabe jud ang pagkamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay gitagaan kag maayong tingog ug maayo pod kaayo kamo gitik-gitik. Sa gitar murag mo kanta na ang gitar basta imo kuskuson. Labaw sa tanan ang mensahe nga imong i-share sa amoa, masabtan gyud namo. Salamat sa Ginoo nga ihatang giatiman, ihatang giamuma, no? Gikan ra gyud niya ang tanan. Kining tanan nga naa nato walay laing alagara nato niini kundi siya lamang. Wala po'y laing mapataas kundi siya lamang. Nahimo ra gyud nga instrumento matag usa nato ka kinabuhi. Ang actually walay maayo gyud natong tanan tungod kay ang Dios ramang gyud mo'y naghatag niini nato. Naay mga butang nga dili nako mahimo apan mahimo ninyo. Naay mga mahimo ninyo mga kaigsonan apan dili pod mahimo sa uban. So inana gyud makaingon pud nga kamo maayo kaayo mo anang dapita apan ang uban pod dili pod maayo anang buhata. So inana naatay nagkalain-laing mga hiyas ug walay laing mapataas ug walay laing mapasidunggan kundi ang Dios nga atong gilagaran lamang tungod kay siya ang naghatag ni ining tanan. Dalaygon ang Dios nga nagatiman kanato mga kaigsonan, naghatag kanato og buluhaton og ang buluhaton nga gihatag sa Dios atong kinabuhi iyatang giandaman og mga kanabitang hiyas, talento nga mao'y atong gamiton sa pagpadayon sa pag-alagad kaniya diha sa mga buluhaton. Sama ning atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dunay mga tao nga maayo kaayo nga dili nato makit-an kay dili man sad ni makapadayon kung wala po'y gipadala ang Dios. Mga kaigsuonan, kay ang tinuod wala ko'y source. Even mga kaigsuonan sa atong pagtukod unyag simbahan, makaingon gyud ko nga sa Ginoo ra gyud ang tanan. Kanuman wala man tay dako nga negosyo, wala man tay negosyo nga igong kakuhaan para matukod ang maong simbahan. Makaingon ko nga kining tanan gikan ra gyud sa Ginoo. Dili sad ko moingon nga dili na siya matukod. Matukod gyud na siya. Kay nganuman gihatag man gani sa Ginoo ang unsa may kanabitang unsa may gikinahanglan para sa Pinoyanan, para sa Puloy-anan, ihatag usab na sa Ginoo para man sa iyang ngalan, para sa mga katawhan diin magtigom nga magsimba, magdaig sa atong buhi nga Dios. Unya padayon ang Dios nagdasig sa sa pagtudlo sa atong mga kabataonan diri aron pagpasangkap sa gitawag music, no? Music sa paggamit sa mga instrument. Si Mars ampingan ka sa kanunay ni Lord bisan asa kang dapit. Salamat kaayo Mars. Si Joanna Ocolam Ponce, to God be all the glory. Raquel Bordin, Pastor Gideon, unsay complete address ninyo diha sa inyong church? Sige. Ang complete nako dire mao ni siya ako ang i-reply na mo reply sa ko nimo ha.
Dunay amo ang address, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Amo nay simbahan. Amo nay address sa maong simbahan. Actually, naga-house church pan me. Kung unsay amo ang Pinoyanan, maupoy amo ang gitiguman. Mao na nga sa pagkakaron wala pa gyud tay offering, wala pa ta maghimo og tithes and offering diri sa ato ang tigumanan tungod kay dili siya haom kung maghimo ta og halad og ikanapo. Isa pa na masunod na to ang unsa may naa sa Biblia kung nanatay tigumanan gyud. Kay nganuman tungod kay giampingan nato ang mga kaigsuonan, ang mga tao diri sa atong palibot, atong giampingan nga hinahinay nilang makatunan, hinahinay nila nga makit-an ang unsa may mga pamaagi, kung unsa gyud ang tinuod nga mga pamaagi aron ang panalangin sa Dios ihang ihatag. Kay na magay panalangin ang Dios mga kaigsuonan. Si Bong Giganob, amin to God be the glory, ang Dios magpanalangin. Doon ako i-share mga kaigsuonan nga mensahe sa dihang nakakita kong post. Ang post mga kaigsuonan naay siya'y pamilya o sa iyang pamilya kana bitaw nibalik nas Ginoo, kumbaga inanaon na to pagka-istorya kanang nibalik nas Ginoo. Ya samtang yang gipicturan ang iyang sakop sa iyang pamilya, gipost niya sa social media siya nga padayon sa imong panaw o giyahimi sa among pagpuyos kalibutan kay nanginahanglan sa imong giya. Ang taong patay na giampuan o gipangayo ag giya. So usa na siya ka kana bitawng pagtuo nga dapat mailisan sa tinuod nga kamatuoran. Ikaw ug ako makasabot pud ta sa mga sitwasyon or kinaiya o panabot sa mga tao nga wala magbasa sa Biblia. Kay mao ba gyud kasagaran mahitabo mga kaigsuonan, siguro dili lang kay ako ray nakabasa, dili lang kay ako'y nakakita. Gikan pa kaniadto daghan ng mga nadunggan nato mga kaigsuonan nga kung naa gani mubiya na nagani mubalik sa Ginoo, moingon daytong nahibilin nga moingon na gani itong nahibilin mga kaigsuonan kus Ginoo nga giyahimi kay gagmay pagkaayo mi or giyahimi kay dili nako ni mahimo kun dili ka mo giya namo padayon si imong panaw dayong giyahimi. So daghan kayong mga tao nga wa gyud makapamalandong. Ya moingon pod taon ang uban tao no tinuod gyud ay lang gyud kabalaka. Bisag dili na ninyo na ikakuyog kay gikuha nas Ginoo, giyahan na gyud mo ana. So daghang kay mga tao nga wa gyud maka pamalandong. Daghang mga pulong nga gibuy-an sa mga tao nga layo kay tinuod. Ang taong patay na gyud na siya. Ang iyang relasyon sa kalibutan, ang iyang relasyon sa mga tao, ang iyang relasyon mga kaigsuonan sa mga butang nga naa niya samtang buhi pa, sa dihang patay na wala na gyud say relasyon. Dili na siya makabati, dili na siya makadungog tungod kay dunay bungaw, kumbaga dunay nagulang. Ang dapit sa mga patay o ang dapit sa mga buhi, wala tuguti nga kana bitang maabli. Doon na ginay utlanan. Sama sa panahon ni Ginoong Hesus nga ginasaysay niya ang kahimtang sa mga patay. Pinaagi sa sambingay sa kinabuhi sa dato o sa kinabuhi sa usa ka pobre or kakabos nga mao si Lazaro.
Pareho silang nakamatngon nga patay na sila. Pero dili na sila makahatod og mga mensahe ngadto sa mga buhi. Wala na'y panahon nga mohatod pag mga pagdasig ang mga patay ngadto sa mga buhi. Kani ang mga buhi sad wala na say panahon sa paghatod og mensahe para sa mga patay. Nga moingon pata nga padayon lang diha, kumusta naman ka? Labi na sa panahon sa kalag-kalag. Bisita dito sa luganan o niya pakiksultihan. So dili gyud na mao ang gitudlo sa Biblia, kay dili gyud na ang tinuod nga kahimtang nga pwede patang makig-istorya nila. Muna nga dili nato gyud usikan ang mga panahon og ang higayon nga gihatag sa Ginoo nga makasangyaw pata, makatudlo pata. Kinahanglan ato gyud itudlo ang unsa may gisulat sa Dios nga naas bala ang kasulatan, kay mao ni tinuod nga kahimtang. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Maayong gabi ni Rodel Ingasca. Maayong gabi pastor, naminaw na pod mi sa imong pulong sa Dios. Salamat kais nyo pakiguban. Sa pagkakaron, dili lang gyud kaayo kumutaas og live tungod kay ugma simba pa. Mo biyahe pa pod mi inig humagsimba. So layo-layo pod ang among biyahe, layo-layo sad ang amo ang daganan. Salamat sa Ginoo. Sister Teresa Tisi sa Habonite. Pastor, maayong gabi. Bisan wa ko mo greet nimo, padayon kong naminaw kay ang Hebreo 11 hangtod 12 ako na paminawan. God bless you, pastor, sa tibok nimong pamilya. Ang Hebreo 18 hangtod sa 28 man siguro. Dili usa na siguro nato tukion kay oras naman, no? Kunya sunod na lang o hangtod sa 13. Sunod na lang kay alas 9:05 naman, no? Alas 9:05 naman sa kagabion. Si Miguel Angel Porcadilla, pabati Sargao family. Salamat sa Ginoo sa mga pulong. Ay musab nga gitudlo ka namo. Usa sa ako gipahinumdo mga kaigsuonan, kana ra yung pagbasag Biblia. Dagan ra gyud natong panahon ang pagbasag sa Biblia. O ayaw kalimti ang akong mga pagdasig ninyo sa mga ang ako ang pamilya, ang ako ang mga anak. Gani sa miaging gabi mga kaigsuonan, kagabi ni sayo magtulog ang magulang, niingon po taon ang manghod mga kaigsuonan nga murag kita ra gyud magbasa ani kay nitulog na mas kuya. Ya papa nag-live pa man. Ingon pod akong asawa, sige, sugod tagbasa. Siguro pagbasa sa ako ang asawa, pagtan-aw niya sa among anak, natulog naman. Kay gikan manggalakaw, sige manglakaw ang akong anak. Sige lakaw gyud, sige manggalakaw. O niya hago siguro to sa ilang lakaw, mao to nga pagka alas 9, wala na, nakatulog nagsayo. Nya wa na gyud sila kabasa. Ni dasig pa unta tong manghod nga murag kita ra gyud makabasa ani ma. Kay kuya tulog naman. Kita ra gyud duha makabasa kay si papa ga-live. Pagbasa na sa akong asawa, paglingi pa lang niya, natulog man. Silang duha natulog. Muna nga naay mga time nga dili pod sila kabasa. Pero wala magpasabot mga kaigsuonan nga ato sila nga kana bitaw time. Importante gyud time management mao gyud ay pinaka-importante nga atong nakatunan sa kinabuhi ni Esau og ni Jacob, no? Sa kagabi atong na patalenghogan. Si Sister Susana Pablio adunay pitsarat, maayong gabi pastor Gideon.